The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Let us remember also that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Sa dili pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, giawhag kahigala sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo dili pa magtotoo ang isyu imong giatubang, dili ang pagkumpisal kundi pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas o ikaw maluwas mo sa hilo magandam kita. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa makausap sa imong pagdala kanamo nining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nagampo kami ning higayon nga ikaw pinagis paghahom sa Espiritu Santo, magatudlo kanamo ang bahin sa imong kamatuoran. Tangtanga mga babag sa mga nauna aron kami makapunting kayon sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kintanan among gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga suki, mga kaigsunan, o padayon kita karon sa pagtuon sa atong topic, God's 10 problem-solving devices for believers. Now kita unsa kabulahan gyud natong mga magtotoo nga wa gyoy undang ang Dios sa iyang pagsangkap kanato adlaw-adlaw. Unsa gisulto sa Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Siya nagasupply, siya nagaprovide. Gikan itong higayon nga kita naluwas, gikan itong higayon nga mihimo kitag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ingon nga itong personal nga manluwas, kita gisuluban na sa iyang pagkamatarong, kita gihatagan at kinabuhing dayon, kita nahimo ng anak sa Dios, a child of God, o nahimo kitang sakop sa harianong panimalay sa Dios, o kita gitimbrihan sa Espiritu Santo, nagpaila nga kita kalifikado na mga puyo dito sa
unsa sa langit uban sa Dios. Daghan pang ubang mga benepisyo kini nangi ang mga pagsangkap o nuntan pagayod sa napo niya ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran alang kanadto mga magtotoo. His 10 problem-solving devices. O gawas pa niya na, iyatagan pagyutan niya 39 irrevocable assets. O unsa pa man nga itong ipapangulipas. Wala na. Ang Diyos, sige siya sa pagsangkap. In fact, He is in the business of promoting His children. He is in the business of promotion. So, kung buot ka nga ma-promoted, muuswag ka sa imong pagkinabuhi, ingon nga magtotoo, then kinahanglan nga ikaw magpasibo sa iyang tukma nga panahon, tukna nga takna, perfect timing. Unsaon, pinagis pagtuon sa iyong balaang pulong. Kaysa imong pagtuon niya na nagapasibo ka, nagapahiluna ka sa iyang unsa, iyang timing. We have to purchase the time. Mura tao ga lukat na namin nagapalit. We are purchasing time. Atong gipalit ang panahon, ang mga higayon. We are purchasing time kay naisayod kita nga karong panahon na niya at magapuyo ning kalibutan na gilibutan kita sa kadaghang mga unsa, mga kahadlok o dangers, you see, mga we are in the perilous times, purchasing the time because unsa, the days are evil. Ining panahon nga itong ipuyan, bisan tuod kita mga magtotoo, gisangkapan kita sa Diyos nga aron kita dili mahimong mga casualty din espirituhanong away, espirituhanon nga gubat. Busa, since God is the author of winners, aniya sa iyang mga pulong, ang iyang mga tambag, mga pahimangno, mga admonitions, mga through His principles, through His Word of God, pulong sa Diyos nga itong ginatunan adlaw daw, mo kini nga itong itunan. Una-una kini sa Diyos. 1 Corinthians 2:16, this is the mind of Christ. Mao na nga gikinahanglan nga itong pulihan kini nga itong huna-huna sa mga huna-huna sa Diyos. Kay puno kini sa mga huna-hunang tawhanon. Busa gikinahanglan kita nga magatuon siyang pulong kay kini mo ipuli ining atong nagahanok diha sa atong alimpatakan nga mga tawhanon, kalibutanon, o kini demonic kintanan nga atong gipangisutan. Ang Dios nagaingon, I want you to be a winner. Well, you have already acquired your victory at the time nga mituo ka kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluwas. You earned your first victory. Karon ang Dios nagaingon padayon sa imong pursuit to become winners din hining kalibutan nga dili ka mahimong casualty, dili ka mahimong mapilde. I want you to win. Kaya I'm the author of winners. Padayon, ayaw sipyat, ayaw hunong-hunong sa pagtuon sa pulong sa Dios. Make my word your priority. Unaha ang akong mga pulong. Unsang isulti sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unaha ang Dios pinagis pagtuon sa imong pulong. So mao kada, these are the things, the money process sa atong pagpadayon sa kabot ngayon sa atong tumong nga maong spiritual maturity nga diin mo kanang ang nga diin makahimaya na kita sa Dios. So naay mga occupational hazards lagi nga babag sa atong pagpadayon sa pagsibog sunahan. So ang Dios buot nga imo kini mabuntog, masuppress pinagi sa iyang mga pulong nga naa diha sa imong kalag
metabolized. I mean, dili na kay pulong sa Dios lang na diya sa imong kalag, kinahanglan ka na unsa metabolized Bible doctrine. Buot pasabot na kung pagkaon pa ng luto ba physical nga kanon, kinahanglan galingon mo nang magaling na ang imong gipangkaon, then mo hog dito sa imong estomago, mo kanay magahatag kanimo kusog energy sa imong kalawasan. You see, mo pud na sa pulong sa Dios, sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan nga imong tuuhan, dawaton kanang imong nakatunan nga pulong sa Dios, kay magamit lang na nimo sa diha nga nagaling na lagi na metabolized. Og ang mubuhat sa metabolization dili ikaw. It cannot be done natong mga tao. It is God the Holy Spirit. Makalihok lang ang Espiritu Santo sa pag-metabolize sa atong gitun-an ng nakatunang pulong sa Dios. Sa diha nga imo ka ng tuuhan, imo ka ng dawaton. Kay sa panahon nga of course ang Dios makakita mas tanan. He is omniscient. So makita siyang omniscient, siyang pagka-omnisyente ang imong pagdawat niya na, imong pagtuo niya na. Then mulihok dayon siya ug iya kini ibalhin dito sa tuong bahin sa imong mentality of your soul, og didto mahimo na kang ipinosis over and above knowledge, over and above sa kahibalo. Di na nakahibalo lamang kundi nahimong kaalam, og that's the time nga kana mahimo nang maggamit sa imong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga Kristohanon. That becomes usable sa imong pagkinabuhi. Kaya ang doktrina nga imong gitun-an nga kultobras gnosis to kultobra na sa wang bahin sa imong mentality, then dili ka na magamit. Kaya wa man lagi mamitabulay sa Espiritu Santo. Kasabot ka? So gikinahanglan ang paggamit nato sa atong desisyon sa pagtugot sa Espiritu Santo, pagmitabulay sa atong nakatunang mga pulong sa Dios. O with humility kita makapadayon sa pagsibog sa unahan. Kaya kung ikaw mapahitason, nalain na, huwag mahimo. You see? And that is the key. To be humble. To be grace-oriented. Ngadto sa kabubuton sa Dios. Kini nga itong gitunan. Mao ni mga kabubuton sa Dios. God's plan, God's will, God's purpose. Nindot ang iyang mga plano. Of course, the best and the highest. Kinsa may makalupig ang iyang plano unsa. Dili ang Dios way plano nga mo unsa mo himo ni mong piliro. Sa gisulti si Jeremiah 29:11, ang iyang hingpit nga kabubuton alang sa mga magtotoo. Kanimo magtotoo. I'm addressing this to you, fellow believer. Unsa gisulti niya? Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. I hope nga markahan na nimo ka ng Jeremiah 29:11. Bahin ka na sa perfect will of God. Unsa iyang perfect plan? Alang kanimo? To prosper you, not to harm you. To give you a hope, paghatag kanimong paglaom. To give you a future, paghatag kanimong kaugmaon. Natiman ni ang mga prinsipyo nga itong itunan din. Like for instance, your attitude towards Christ determines your eternal future. Kini alang kanimo dili magtotoo. You see? Ang imong pagtagad ngadtong Kristo mao'y determinar sa imong dayon na nga kaugmaon. O kay of course ang musunod na ng maong prinsipyo, either you encounter Christ as Savior by believing in Him, or encounter Him as Judge by rejecting Him.
You see, duha man way imong kapilian. I'm addressing this to you, unbeliever. Nga ikaw, dili pa magtuo o pa'y kaluwasan. Either, mahimo nga mga you encounter imong sinati si Ginoong Kristo ingon nga manluluwas pinagi sa imong pagtuo kaniya, or sa imong pag-atubang kaniya ingon nga maghukom pinagi sa imong pagsalikway kaniya. Mao ni mga prinsipyo. Now, okay, bahin sa pagkabapaubsanon. Ana sa Lucas 14:11 usab nagaingon diha, for whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Na kinsa gani ang magatuboy siyang kaugalingon, siya ipaubos. O kadtong nagpaubos siyang kaugalingon, siya ituboy. Now, sa diha nga kita padayon sa pagsibog sunahan ingon nga mga magtotoo, ato kanunay nga hawiran, kuptan, gunitan ang mga saad sa Dios. Kaya na ay may muhapak ka mga unsa pagsuway kanang mga mga problema, mga gumunhap nga muhapak sa itong kinabuhi. All this can be compared to storms, you see. These are the storms of life. Now, ang Diyos nagasaad to make something good out of the storms that bring devastation to your life. Now, of course, ayaw kalimot sa Roma 8:28. God works all things. Dili ikaw ang naga-works all things. God works all things together for good. Kanang good, mo na iyang plano. So, mo kini mga punto. Mga punto nga kinahanglan pahinumdum ka na ito kanunay. Di man nga niya ta sa atong tunanan, God's 10 problem-solving devices. Okay? So, usan ining mga naghiskot man tang mga occupational hazards nga mo abot lang na mo dangat na nagkalit sa atong kinabuhi, then unsa anay mga kabalisa mo ni binisaya natong hubad ang anxiety, being anxious ba. Sabi ni saya, kabalisa. O kining anxiety, kining kabalisa, usa kini sa mga sala sa una-una. Nahibaw ka ba? Kaya kung nabalisa na ka, nag-uol na ka, nabalaka ka na, nakasala ka. Walang ta maka-amgo niya na, no? Sa wapat ta magtuon sa pulong sa Diyos, natural na ito, mabalaka, wata kay ba nga kanadi sala nakaroon gumikan sa itong nakatunan na pinagis pagtudlo sa Espiritu Santo kanato, kini din kabalisa, kini din kabalaka, kini din mga kaguol sala sa una-una. Now, naghisgot man ta niya itong miyaging panahon may tugulog rejection ka na bang isalikway ka ano bang di katagdon. Now, sa diha nga usa ka magtutuo mo musinta, react mo man atong paghubad, no? Once a believer reacts to rejection, he commits the emotional complex of sin. He becomes a slave or victim to Satan's wiles. Nahimo siya, nagasala siya sa emotional complex of sin. O siya nahimo ng ulipon, slave, or biktima sa mga pamaaging satanas kanang mga kalaki. Now, kini mo magtutuo ng atong gisgutan becomes a loser believer. Natural. Kaya siya nagagamit man lang sa body motion.
o kita na sayod na pinagi sa itong katunan sa mayagi mga doktrina, bad emotion is the major culprit in the spiritual warfare. Bad emotion. You see? Now, well, lagi na, kung wala kay pulong sa Diyos, wala kay doktrina, I'm talking to you, fellow believer, ang imo yung magamit, inay ang usa sa mga 10 problem-solving devices sa Diyos, ikaw mo gamit tas imuha tinawhanon nga kasulbaran, paagi sa pagsulbad. Una nini, denial, paglimod. Ang paglimod ni mo nga, okay naman, di naman, you see, o samar na sa justify kasi mong kaugalingon, nga tarungan lang ka. O niya, ikaduha, repression. Imo lang ng kalimtan ba? Ilubong ni mo sa kalimot. Napanagod na, balik-balik ko na. Unya ikatulo, projection ka ng pagpahid sa imong mga kasaypanan ngadto sa uban. See? Imong ihangin ng uban ba? Now, busa, we have to be very discerning. And you know already what we mean by discernment. Ikaw alinggat ba? Makalinggat ka dayon, makaila ka dayon, na kini sayop, kini di mao, o kini ray husto. Okay? So you know how to distinguish. Mao ni discernment. O ako naman kang itagaan og ihimplo nini, sama niya itong mga empleyado sa bangko nga, they have to undergo before they are accepted as tingali, teller, o manager diha sa maong bangko. Ikinahanglan siya, they are going to undergo a rigid training, rigorous training may tuon sa pag-ila unsay mga mini, mga counterfeit kanang papel di bangko, unsa na diha nga ilang mailan ba discernment in the spiritual realm. Ikinahanglan tanin ning maong discernment, makailan tag unsay mini o unsay tinuod. Labi na ning kalibutan nga labihan daghan na ng mini ning unsa ning kuyanap na ning kadaghan ning mga mini. Kaya nga naman, why? Tungod kay kining kalibutan natong gipuy-an, ang mga sistema nini iyahan ni Satanas. Kay siya may nagad unsa dumala ning kalibutan na. Mao na nga kung wala lagi kay kamatuoran di si mong kalag, dali ra kang unsa maduhig sa mga tinunto ni Satanas o sa mga demonyo. Daghan sila ang author sa mga mini. See? Na kunwa kay pulong sa Diyos nga mo magamit ni mga sa pag-ila nga kana mini, then casualty ka. Ikaw biktima nining o pildi ka nining away nga espirituhan nun. So we have therefore to be very discerning sa bahin na sa kanang sa likway ka na o nakatagda, avoid gyud, likay gyud ang imong pag-react pag kanang sinta niya na. Instead, inay nini mo ni ang counter act nini is respond, tubaga ka na uban sa doktrina, metabolize. Ayaw yun ang kalimtin ng pulong metabolize nga pulong sa Diyos. Abi nimo, sa diha nga usa ka magtotoo, thinks he is right even if he deserves to be rejected. Bisag ang ayan gupod siya isa likway o di natagdon, kini siya may puruhan, he will tend to have an irrational illogical condition. Wala na magkadimao, di na husto, irrational illogical condition. Thus, he will be a victim of self-righteous arrogance. Isa ng self-righteous arrogance? Ang pagka-mapahitason
tungod sa iyang pagkamatarong siyang kaugalingon. Mao nay self-righteous arrogance. Kining mao mga matang sa mga magtotoo. Paminaw, these believers will tend to have a locked-in negative volition. Numdum ka sa locked-in negative volition? Nga naman, tungod kay ang doktrina, di naman mo saler, di naman mo epekto diya siyang kinabuhi. Sa ila, nining mga matang sa mga magtotoo. Kaya kini sila, ana-anay ubos na nga pagtanaw silang kaugalingon. Very low self-esteem. They are totally divorced from reality. Na-divorce na sila. Paminaw, can you afford to be a victim of this problem? Tubaga na yung, no way. Hindi yung ko. Ikaw pa, pabuto na pa na, imo na po lalagi. Imo na ng kapilian. Buot ka pa mabiktima o dili. So it's all a matter of choice. Now, naapoy lang mga problema. Gitawag na to emotional instability. Ano bang dili ligon nga pagbarog o kanang ang kahimtang sa imong pangunahuna. Imong pagbati. Emotional instability. Now, some of the trends of emotional instability mo kini. Ato naman po nagisgutan just to refresh our mind. Ang nag-una gyud ini kanang pagkagahig o implacability. Okay? Gahig o di ba kasultihan? Mo ni mga klases mga tao. So, mo ni trend sa emotional instability. Ang imong pagkagahig o di masultihan, di katambagan. Ikaduha, ang sapot, tantrums. Among mga tao nga mga saputon. Gikan ni mo ni usas mga trend kanang uso ba sa emotional instability. Sapot. Unya sunod, hypersensitive. Ang pagkapikon. Sa atong ehemplo ni mura og hibi-hibi. I don't know sa ubang mga sinultihan unsay lang panganining pagkahibi-hibi. Kanin yung mga Bisaya, ibaw naman mo tingalig unsa ning klaseng tanom mga ding hibi-hibi, tanom mukalat na diha mo. Okay? Mo spread lang na diha ang kanang hibi-hibi. Kanang hibi-hibi, ang nature niya na, kung imo ng tandugon, imo ba ng hikapon, mo tiklop na siya. Di ba? Kamo diha nga mga suhito niya na. Mo tiklop, mo kanang basta mo tiklop. Maglisod ako ubang binisaya niya na, pag-describe niya na. So mo tiklop. Hypersensitive ang atong gitandi niini. Kanang dali rang kanang tandugon lagi. So mao na ingan las in English hypersensitive or pikon. Okay? Usa na sa mga trend nining emotional instability. Sunod, pangluod. Na unsa man, luuran. Sa in English, sulking. S-U-L-K-I-N-G. Sulking. Pangluod. Ikalimang trend, panglimbong. Limbungan. Ikaunom, pagsupak. Defiant. Trend gihapon na. Santo ba? Supakiro. O niya, ikapito, self-righteous arrogant. Imong pagkamapahitason tungod sa imong pagkamatarong sa kaugalingon. Sunod, instant gratification without regard to the feelings of others. Ikasiyam, lack of objective goals in life. 10, projects her defects and mistakes
or insecurity by blaming others. Sunod, erratic, usab-usab sa naunaw, panglihok. Sunod, ungrateful, why igabalos. Sunod, restlessness, why pagkahimutang. Kunya, ang ika-napulog lima, the 15th, having few values in life. Now, sa diha, nga usa ka magtutuo mo, sinta, tungod sa pag-disregard na niya, being rejected, he will tend to be a victim of reaction sins. Mahimo siyang biktimahon siya sa gitawag og reaction sins. So what should be done? Unsa may ang buhaton aron kalikayan kining maong kondisyon? Iba ko unsa? Ayaw react, ayaw sinta, instead respond. Tubaga ka na with the use of metabolized Bible doctrine. Hinumdumi kanunay nga kadtong human problem solving devices ayaw na nakalimti. Denial, repression, projection. Sabi nimo, ang usa ka magtutuo nga sigig tuon sa pulong sa Dios apan wa lagi ma-metabolize, wa magaling kay wa man lagi niya tuuhi, wa niya dawata, dili kini siya maka kinabuhi spiritualong kinabuhi. He cannot live the spiritual life. Nawatay mahimo niya na. Prinsipyo gihapon kana. He is only carnal. Carnal lagi siya. Then, he becomes a reversionist. O di siya mag-usap sa iyang pagtagad. He never changes his mind. Metanoeo. Meta means change. Noeo, mind. Change the mind. So, nahibaw na ba ta? Ang usa kang magtutuo nga sigig tuon sa pulong sa Dios nga wa mamitabulay, wa man nituuhi, wa niya dawata ang iyang nakatunang doktrina, then mahagbong ni siya og pagkaunsa, matarong siyang kaugalingon. Labi nagnaan na siya nakatunan nga mga doktrina unya. Nya wa niya tuuhi, iya ka nang isulti sa uban, iya ka nang ipaambit sa uban. Kini siya, he will tend to become self-righteous. Mayon na siya. You see, dagan akong naibawan. Doktrina. Niya himo na siyang pagkamapaytason. Wala na siya humility. Mga lihiro sa Biblia. Kuya, na sila makiglantugi bahin sa Biblia. Mga ilang hagiton tong uban ba nga mura kunuhay og lihiros Biblia amayo Biblia be lantugi ta debate ta isig pambog na sila kuha na. That's out of the picture sa tinuod nga espirituhanong kinabuhi. Do you know that? He will now live, of course, na siya magapuyo sa cosmic systems ra lagi. Iyang Satanas duha ka systems o dynaspheres. CD1 nga mo na arrogance complex ug CD2 hatred complex. Tabok-tabok ra nang maong magtutuo ining duha ka mga systems tungod kay siya carnal. Since he is now carnal, he will be committing the common personal sins. Mara na natural na niya. Sige siya pagkasa sa una-una, sa dila, sa buhat. He is totally divorced from reality in life. Kasabot ka? He only uses human problem-solving devices. Sa diha nga siya, tagbuon na siya, sugato na siya mga unsa, problema sa kinabuhi. The storms of life. What siya gamit? See? Most sins are caused by emotional sin ba?
no Bible doctrine. Mao nga when problems come, all the believer can use mao gato. Tawanon nga mga kasulbaran. You see? O mag-unara ba yun ng iyang pagbasol mayon siya. Why did God let this happen to me? Na, very popular cliche na magkaako ka bang moingon lang kana? Ang Diyos din buot nga ikaw moingon. Niya nang bahina. Gusto ang Diyos nga ikaw pananaog. Become a winner. In short, that believer only uses the human solution, not the divine solution. Principle, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine, sophisticated, guaranteed solution. Sabtag na pagayo. Ang grabe pa yun, wala gina. Nga naman, nga ako pa man. Nga naman, nga gitugutan man sa Diyos. Nga may tabo sa akong kinabuhi. So you can see, nakita ni mo, unsa ka miserable, ang usa ka karnal nga magtotoo. Loy. Produktor lagi siya siyang desisyon. Tinuyuan man niya. Nga di man unta ka nakabubuton sa Diyos sa iyang kinabuhi. Again, he's just a product of his own decision. Ayaw na ni Kalinte. A believer who is negative and recalcitrant to the study and learning of Bible doctrine, he is never able to execute his spiritual life. Never. Kaya bini mo, doon ay duha ka hinungdan. Ngano, ngang usa ka tao, a believer, is being rejected. Una ni ini, wa siya magtubo sa pulong sa Diyos. He's not growing. Ikaduha, under the law of responsibility, he is disciplined for wrong decisions. Na, ang siya gisulti sa pulong sa Diyos, when we sow the wind, we reap the whirlwind. Okay. I hope na silsil na nimo tuod katong walo ka mga ang sa reversionism. Rebound, frantic search for happiness, Operation Boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, reverse process reversionism. No na, walo na. 8 stages of reversionism. Watch out of that pitfall. Now, makaako ka ba? Nga mahimo kang biktima. Ining giingon na to occupational hazard. So, a negative believer lagi siya, luwas lagi siya, apan ang iyong kinabuhi, miserable. Makaluluoy. Ngano? Wa man siya magamit. So, ang tendency, mao ni iyang possible personality. Ang resulta ni sa iyang pagka-negatibo. Manipulator. Hilig sa niubra. Sa in English pa, con artist. Manipulator. Hilig sa pagpaniubra. Iya bang maniubrahon, manipulator, mao na usana sa possible personality. Sunod, hysterical personality, kana bang short-lived enthusiasm, kana bang murag agresibo siya, enthusiastic siya, apan di na mo lungtad og dugay. It is short-lived. Okay? Mao na possible personality. Na pailain, histrionic personality. Unsa ang histrionic? Histrionic personality, ato na lang ni laktoro no paghubad, OE. Unsa ba nang OE? Overacting. Nga ilala nang kasa sa mga uban nga naghubad dinhi mo aktoron. Okay? Aktoron, overacting, etc. Usa atulo lang atong gihatagan inig
murag silbing ihimplo bahin ini. Now, going back to the point of rejection, kanibang pagsalikway ka nimo sa wala kay pagtagad nimo, di nakatagdon ba? Once you are a victim of rejection or you're being rejected, susihat tanawa ang imong spiritual status. Susiha. Timbang-timbang ka, evaluate your spiritual status. Pangutan imong kaugalingon. Na ba ko sa sud sa DD, Divine Dinosphere? O sa gawas ba? Pangutan imong kaugalingon. Because if you are outside, nahigawas ka sa imong pinuyanan, imong royal palace, use right away the first problem-solving devices. Unsa man? Be? Ako lang kang suwayan. I am going to test you. What is the first problem-solving device? Tubag. Unsa? Rebound. Rebound. Kaniyan to ato ning gihuban og pagpauntol daw. Kini kung rebound, kini kanang pulong ni nga gigamit sa paugnats kusog sa basketball. Okay? It is kanang basketball term. Kini bang rebound? Ano sa maning rebound? Katungwa mahibaw, way hilig o basketball. Mumbot pasabot sa rebound mo kanang ang mga player diha naga-dribble sila niya na usang team diha usa ka player nga iyang i-shoot ang bola ngadto sa ring, wa man musod, so naay mo follow up, naay mo sunod niya kanang kuhas bola, sao dayon bola, that is rebound. Iya dayon nga sawon ka na kay iyang i-dribble o kahay i-dritso niya o shoot. Kauban nila sa team iyang i-shoot o mo na resulta sa imong pag-rebound, okay? Imong ipasod dito sa ring. So mo na rebound dayon aron ka makasud pagbalik. No ni ang mga paagi dinhi nga gitudlo sa pulong sa Dios. You see, spiritual duha man ni at bango ning spirituality o carnality. They are absolutes. Okay? They are kanang dili ni sila pareha. I mean, nag-atbang ba? So, spirituality is absolute. Either you are inside the divine sphere or outside of it. Okay? Just as life and death are naturally or mutually exclusive, so are spirituality and carnality. Di na sila pareha. Nag-atbangay na sila. Kapilian. You want to be spiritual? Then, study God's Word. Grow up with it. Believe in it. Accept it. Aron kini mamitabulay sa Espiritu Santo. Okay? So, a believer who resides in the DD responses. Mutubag, not react. He responds to rejection. Uban sa unsang doktrina iyang igamit. Uban sa impersonal love. Unsay pa sa impersonal love? Gugma nimo love for all mankind. Why pili? Malaksot man na siya, magwapo ba na siya, maunsa nang iyang obnoxious ba siya, unsa, why pili? Imong higugmaon. Mando raban na sa Dios. Love your enemies. Okay? Love everybody with impersonal love. Kaya sa panahon nga mo ka lang gamiton, you become a winner believer. But while a believer who lives in the cosmic dinosphere nga iyan ni Satanas readily reacts, alisto gina siya mo sinta, not response ngadto sa maong pag salikway diha nimo. Ubanan na nag mga salas una. So he is a loser believer.
Rejection is part of your testing. Ibaw ka ba? Bahin ka na sa pagsuway kanimo aron nga imong maggamit ang doctrinal rational nga pertinent to that kind of testing. But rejection sometimes can be a kind of discipline. Yes. Not necessarily a testing, but discipline. It can be a kind of discipline for you. That is, if you are carnal. Ibaw na magkada. Disiplinahon ang sa ka magtuto kon carnal. See? O kadtong spiritual. Ang sa may buhaton sa Dios. O dili niya disiplinahon. Iyang unsa. Iyang panalanginan. See? Panalanginan. Tungkol kay spiritual man sila. So therefore, rejection sometimes can be a kind of discipline for you. That is if you are carnal. So what should you do? Evaluate na po. Evaluate yourself. Where are you residing? Tuwa ba ka sa divine dynasphere or sa cosmic dynasphere? If you are in carnality, na carnal ka, gamita dayon ang una lagi nga problem-solving device. Rebound. Ug dili kay kutob ra diha sa rebound. Kaya kutob ra sa rebound, wala kay pagpadayon, for all you know, di ka maglungtad og dugay. Balik yung kas pag-us-us. Ug dili ka mo keep moving. Di ka mo padayon sa pagsibog sunahan. Mo na yung rebound, then keep moving. So, evaluate yourself objectively, not subjectively. Now, if a rejection is justifiable, meaning you are at fault, so you deserve to be rejected. Muna nga, isalikway ka, o nakatagda, then that is your opportunity to straighten out, sort out ba, your flaw. Then, be right again with God. Ato ning ipadayon sa sunod ni gayon. Ayaw kalimot sa pagsubay, pagsunod ning atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niining topic na to, God's 10 problem-solving devices for believers. So, gidapit ka, ugma, sa pagpakiguban sa atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausapa sa imong pag tudlo og dugang kamaturan dinhi sa among kalago Diyos. Nagapasalamat kami kanimo sa imong balaang Espiritu Santo nga mao magtutudlo sa kamaturan, o kami nagampo nga imo kaming panalipdan gikan sa mga kabilinggan sa among pagbuwag-buwag. Dada kami din ining napita ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Hangtod magakabot kami o Dios na ang among tumong spiritual maturity. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.